Sus, akong bitoy. Patadtaron ko nagsaging, makakwarta pa siya. Hello, nak. Pa, wala nang kuya allowance pa. Oo, pang tuition pod na ko. Kanang jami nga imo papabain na nga dako-dako igamay kay mga laag taon niya sa mall. Buntis ko pa. Siya ang amahan. Uy, dagko na dyan. Ay, dagko na dyan mo, dik. Kapadala na dyan po ko anik pang tuition taon sa kong anak. Baligyan ako ni Puhon. Malagkapoy kayo pero para sa akong anak, paningkamutan yun ako ni para makapugas na po ko niya ako ang umadiri. Pa? Pa! Oy, Day! Pa, maadto na ko. Ay, kaluwi po taon sa akong anak. Nagkamot in taon para makamag-eskwela para sa iyang kumaon. Tuon ako eh. Oh, saan ka makanak? Really na ka? Mulakaw na ka? Pa, di na ko magdugay pa kay enrollment na magud sunod si Mana. Sige na, ko'y problema nak. Paningkamot yun para sa imong ugma. Kay ako, maningkamot po ko. Nga maka, nang-explain ko dito no. Mga mata itong sagbot, matamnan po na ako. Nya, namatay baboy po diha. Ningkamot po taon ko. Kaya padala po kong alawan sa mo dito. Sus, asa na pugha ni mo adto ning anak ni Bitoy, oh. Sige ra nag-eskwela pero way graduate. Di na makahumag-eskwela ba? Mabuntis na na. Sus, akong Bitoy. Patadtaron ko nagsaging, makakwarta pa siya. Buntis, ang gyapon padulungan, anak. Pa, nagpasalamat jud ko pa nga ikaw akong nahimong amahan. Bisag-lisod kaya tong panginabuhi pa pero gisuportaan jud ko nimo para makahuman kay eskwela. Nak, kaming mga ginikanan, buhaton gud mo ang tanan para sa kuha. Naningkamot ko. Kani akong paningkamot nak para po ni sa imuha makahuman po kag eskwela. Pa, salamat kayo pa ha. Di na ko magdugay pa, mato na ko. Sige nak, amping dito nak. Ay kabala ka sa kuha diri kay maningkamot ra po ko para makapadala po ko nimo. Sige pa, salamat kayo pa ha. Hala, bibuha din nato unya no. Unya ka nang naamoy pang inom unya. Nye, sige ako nalay bahala. Sige day, palungon na nako ha. Kaya mo diskartis ako. May nanawag. Nanawag na akong anak. Sa kay problema? Hello, nak. Pa, wala nang kuya allowance pa. Oo, pang tuition pod na ko. Kinanglanungan di kaayo no. Sige pa, maghulat ko. Babe, kanang jami nga imo papabain na nga dako-dako igamay kay mga laag taon niya sa mall. Oh. Ako na lagi bahala. Ha? Ay, wa man ko'y kastorya pa. Abi man ako kung sa problema ni mo eh. Ibaan man sa tanim mo. Oo. Ako ibaligyan ang tanan na itong baboy din nga gibuhin ako. O, kaya makapadala ko ni mo diha. Sige. Eh, salamat kayo pa. Sige pa. Bye. Unya, babe, kung sa may istorya si imong papa. Mangita na siya paagi. Baligyan niyang baboy. Yes, salamat, babe. Mapalit yun na to itong kupol ng sapatos, babe. Mao gani no. Pag andam na diha kay maghulog to si papa unya. Sige, babe. Maligo sa ko, babe. Babe, kanang unsa man ka? Nagluya lagi ka, gikalintura ka? Babe, nang-ul ko ba ganina nagpipi ko kay buntis man di ay ko. Ha? Buntis? Babe, di pa man unta ko andaman na, babe, pero kay naa naman na. Panubagan na lang nako pud na. Ikaw ba imong reaksyon ba mo pag napugos? Wala man ko napugos, babe. Nakalitan lang jud ko. Unsa man kanang mangulit ta sa inyo ha ugma? Tinuod ka, babe. Sige, uma. Manguli ta kay para makabalo si papa. Babe, mahadlok mo ko ni papa, babe boy. Ay kadlok, babe. Kay na ako perminti sa imong likuran. Pantay bitaw ka, babe ha. Kabalo ba ako ni papa? Ay kabala ka, babe. Kay walay amahan nga di kadawat silang anak. Tara na. Sakit na si papa. Call kanang maing adlaw, call. Oh, may adlaw pod. Oh, inguli mo lagi ka day. Suman, oy klase? Dili pa kanang
Naon ta ami importante ingon nimo pa. Unta kol madawat unta nimo. Unsay buot niya pasabot? Unsay madawat nimo? Dali na ko munduhan dire be. Oh, Charmina. Unsay buot ning pasabot niyo sa kuwari ay? Buntis ko pa. Siya ang amahan. Unsa buntis ka? Sa ato pa wala ka nagtarong og eskwela dito sa imong eskwela sa syudad? Wala ba kakabalo, Charmina? Gihimo na ko ang tanan. Grabe na kong trabaho sa itong uba para makapadala ko sa imo ha. Ang atong baboy nga gibuhin ako ganag ko na kayo to. Para to sa imong pag-eskwela pero sa imong gibuhat muli ka kabuntis ka. Kol kanang kabalak ka kol kay andam man ko mga mahal na yung gisabak kol. Usat, andam ka mga mahan sa iyang gisabak. Kabalo ba ka dong? Grabe na ko pangandoy sa akong anak aron makahuman ng eskwela unya karon. Muli mo nga buntis siya. Pa, wala jud ko ilang mastorya nimo pa. Pasaylo ako pa. Pasaylo ah. Mabalikan imo tanan ang pangandoy sa imo ha. Gihimo na ko ang tanan, Charmina. Lalaki, unsa man? Andam magyud ka mga mahan sa iyang gisabak. Kol. Saad na ko ang tanan sa imuha kol. Nga timanon na kog tarong si Charmina ug umaabot na mong anak. O unsa may ibuhi nimo sa kong anak? Nga nag-eskwela pa mga ka. Manghaw-haw lang sa ko kol samtang wa pa ko ka-graduate. Sige. Mao man na imong gipili nga kinabuhi, Charmina. Ayaw kog basula ha. Pag abot sa panahon nga maglisod ka, bahala na ka. Babe, sige lang babe. Dawat talaga kita ni Papa pag abot sa panahon.